member. Chairman Budget. Once again, maayong gabi ni Barangay Tiago. And congratulations, candidate number 8. Ready na ka? Yes. Yes, mo na Yes ka. Tarungan ang yes ni mo, Jude. Mo lang ka. Garbo sa Barangay Tiago nga kamo ang nahimong winner Hello, sa nakabalo. pinakalimpyo nga barangay sa tibuok syudad sa Digos. Kung madaog ka karong gabi una, isip Miss Little Eco Green 2024, unsa man ang imong matabang sa ginagmay nga pamaagi aron mapadayon nga mahimong limpyo o mag-recycle sa basura sa barangay Tiago. Masabta na namin. Gusto ka balikon ako? Okay, kung balikon, Garbo sa barangay Tiago, nga kamo ang nahimong winner sa pinakalimpyo nga barangay sa tibuok syudad sa Digos. Kung mudaog ka karong gabi una, isip Miss Little Eco Green 2024, unsa man ang imong buhaton sa ginagmay nga pamaagi alang sa butang aron makatabang sa padayon sa pagpaglimpyo o pag-recycle sa basura sa barangay Tiago. Akong himuon na mutabang ko sa tanang paligid na ay mga hugaw. Kailangan ipyohon ang mga mali nilang ginilabay akong ibutang sa tamang basurahan. And I thank you! Henry